Jesus gitawag siya Lord? King of Kings and the Lord of Lords. Now listen, nganong gitawag si Jesus King of Kings and the Lord of Lords? Tungod kay si Jesus, the word Lord means owner. Mao na nga gikinahanglan kanato, i-recognize nato siya nga hari o siyang tag-iya sa atong kinabuhi. Kaya kung naa si Kristo nato, mga kaigsuonan, igo na, enough na. Kung si Kristo tugutan nato nga mo'y mo drive sa atong kinabuhi. Amen? Abi ninyo, kung kita'y mag-drive-drive sa atong pagalingon, dili ta kagarantiya nga sakto ba ang atong pagdagan. Dili ta kapasalig nga mulampos bata sa atong pagdala sa atong pagalingon. Kaya kitang daan, kita palang daan tanan, makasasala na katibangan sa Ginoo. Kitang tanan, dili ta may laki, dili ta may bahay. Kitang tanan, buyang ta. Apan kung si Kristo na atong tugutan, na karong orasa maghimo tag kabinan. Tugutan nato si Kristo, nga pinagi siyang Espiritu Santo karon mo'y manggahom nato, tagaan tag kagawasan, tanang problema, kaguol, kasakit, paglumot, kalugod, kayugot sa imong kasing-kasing, ato nang isurrender karon. Atong itugyan sa Ginoo kining nahibilin nato ang kinabuhi. Nagtuo ko magikan karon, magmalipayon ka, mabati nimong presensya sa Ginoo, o mabati nimong freedom, kagawasan, isa diyan nga si Kristo Jesus karong orasa, tagaan nimong luna sa imong kasing-kasing. Pwede ba nga ipiyong imong mata, iduko nimo imong mga ulo, o isa nimo imong mga kamot? Mao ni matag na karon, magahimo ta o gitawag og pakigsaad sa Ginoo. Isurrender nato atong kinabuhi, kining nahibili nato na kinabuhi sa Ginoo. Pwede ba isa nato itong mga kamot, isip surrender sa Ginoo? Pwede ba isa nato itong mga kamot, maghimo tag pakampo? Ayaw kaula, igsuon. Uban kanako nini nga simple nga pag-ampo sa Kabisaya nga pag-ampo. Buhatan ni sa kinasingkasing, diya sa imong pagalingon, diya sa pagtuo. Uban kanako, langitnon nga Amahan. Kung balikon, langitnon nga Amahan. Dios nga magagahom sa tanan. Gidawat nako, Ginoong Dios, ang imong pulong karon. Salamat nga ang imong bugtong anak nga si Jesus namatay babaw sa krus. Gilubong ug nabanhaw. Mituo ako nga buhi si Jesus so walay katapusan. Busa karong orasa, akong ipiyal kanimo, isurrender kanimo, ihalad kanimo kining akong kinabuhi. Pasayloa ako sa tanan nga akong nabuhat o bisan sa akong pagpamulong o bisan sa akong mga hunahuna. Ginoong Jesus, hugasi ako, putliha ako, pinagi sa imong dugo, nagiula, ibabaw sa krus. Karong orasa, ako kang giangkon, ako kang gidawat, nga akong Ginoo, akong hari, akong Dios, ug akong manluluwas. Karong orasa, isulat akong ngalan sa libros kinabuhi. Ginoong Jesus, gikan karon, alagaron ko ikaw sa tibok nakong kasing-kasing. Ako na ikaw, ug imo na ako, ug gikan karon, silyado na ako sa imong balaan nga Espiritu. Salamat sa imong pagpasaylo ug sa kinabuhi na walay katapusan pinaagi lamang kang Kristo Jesus na akong Ginoo. Amen. Say with me, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen.